Mayong adlaw kinyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Toto. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, The Promise. On spring. Ah, Toto, dong. Unsa naman sad ni? Nagkakita mis imong maestra. Unsa naman taan ni? College na kang dako pero ingon ana lang gihapon ka. Unsa ba isulti sa maestra mo? Hagbong na sad kuno ka. Sa akong tumugod nga, di imgi ko makakuha sa iyang itudlo ma. Sige, am sa siya, suwat ko. Di hapit mo discuss. Bisan na. Kung imo lang untang basahon ang iyang gisuwat, dili man unta ka mahagbong. Unsaon nga di ka man magtuon god. Sige man lang kaglaag. Di mo gud. Ay sos, ayaw na kong hatagig ingon anak nga katarungan, Toto. Ato pangatarungan sa imong amahan. Kay ako no, nagduda ko nga naguyab-uyab na ka. Mao nga ingon anak ka. Ma, Ako nak. Wa gyud ko'y problema nga mag-uyab-uyab ka. Basta siguro alang gyud nga magtarong ka. wa mo ko magbinuang sa akong pag-eskwela pa. Di lang gyud ko makakuha og dako nga grado. Pero tinuod gyud ay ang gisulti ni mama nimo nga nag-uyab-uyab ka. O, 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 Ipaila-ila na namo ni mama nimo ang imong uyab. ah, o pa. Ma, pa, si Daisy, akong uyab. Babe, ako ma magpapa. Maayong adlaw. Nganong gidaman na nimo dinhi. Oh. Ang akong gustong ipakita nimo nako, ang maayo nimong grado. Dili ka ng bayhana. Oh. Basin og mao ni hinungdan nga hagbong ka pirmi. Uy, di mo sud mo, uy. Jesus! Mo ni nakapait ninyo mga batanon kay uyab rin na nahuna ninyo. Ikaw dayon sa man ka. Dako makagrado. Kung mapamabdusan ka ning akong anak, andam na ba kang mahimong inahan? Makabuhi na ba mo sa inyong kaugalingon, ha? Ma, sakto na. Basta ang hangyo ra gyud nako ninyo. Pagtarong mo og eskwela dong. Maura na. Magbuwag ta, Toto eh. Ha? Nga naman? Dili maka makatingog bisan og ingon adto nako si mong mama. Og sakto man sad siya. Mag-focus na lang ta sa atong pag-eskwela. Daisy. Aw, maayo kung mauna. At least wa ni makasamok sa imong pagtuon. Bisan og makapasar lang ka na. Okay na gyud kayo ko. Oy, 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 di oy. Kinahanglan nga dago kag grado. Ayaw kong hatagyan ang minantinir lang nga grado, Toto. Nakasabot ka? O, o ma. Maora din ay problema nimo. Ako sa iyo na na. Ha? O, unsa man? Abangan kasi kung iyaan. Maestram to og may tumutudlo. No. Bayad-bayad sad. Ay, sige lang, sige lang. Kagol na. Ang yun na ako nga, maupil ka kung mag-tutor siya nako. Bali, maminaw ka ba? Ano ko? Sige, sige. Basin pa daig. Makatun ako sa imong iyan. So, mao to. Ingon ana ra ka simple. Okay kayo. Kuha ko tiyo. Ikaw, Toto, nakuha ba nimo? O ma'am. Josie, mao na lang na itawag nako dong. So, kay nakuha man ninyo, magpuista ha? O gang maka-perfect akong itreat og laag. Ayaw na ako, ma'am. Josie, libre na ko daan sa imong gitudlo na ko. Ay, sus, lahi man ni dong. Ah, sige na. Pag-review sa mo then, mag-quiz ta. Okay? Good job, Toto. Congrats, congrats, bay. Paon lagi ka. Hatagi ko sa imong number kay manglaag ta. Uy, mag-date sila. Umong. Kasi, nalibre na gani ko sa pag-tutor nimo. Gilibre pa gid ko nimo ron. Ay, sus, way problema, uy. Wa man sa ko'y lingaw sa amo, good. Og nalipay sad ko kay nakita na ako nga naagyo kay nakatunan. Naagad. um, abi nimo, dili ka mailhan nga 40 ka pinaka. Mao ba? Oo. Oh. Batanon pa kay kang tanahon. Maayong pag-atiman. Giatiman gyud nako akong kaugalingon sukad nga nga nabiyuda ko. Mao ba? Biyuda di ka? Oo. Og wa sad ko'y mga anak. Maong kutob sa akong mahimo. Magamping ko sa akong kaugalingon kay kinsa may muunong unya nako kung masakit ko. Aw, narag yun niya na moabot para nimo eh. Salig lang. Wa pa maka nimo sira diyang imo kasing-kasing. Bisag ikapila pa ko masakitan dong. Dili ko mahadlok nga mahigugma og balik. Chelsea. Ah, sige na, sige na. Mamauli na ta kay ba sige pangita na kas inyo. Nag-enjoy gid ko karon. Salamat Toto. Unta mausban pa ni. Aw, mao rin nga pirmi ng business niya, Juicy, kay naglaglag ni mo. O bay. Aw, di mo sa ko maka-feel nga dako mig gap sa edad kay magkasinabot ra gid mi. Yay! Sige, asa na pa dong, ha? Hmm? Ay, noon, may problema kay puro mo single. Magsinabot yun mo, okay ra, may problema. Suportahan ta mo. Pero siguro asa kung usay gibati sa kung iyaan diha nimo way totoo. Ha? Nakagusto ka na ako? Oh, Josie. Ah, amot. Wa sa ko makasabot sa akong kaugalingon nga kalit ko nga naka-feel og ingon ini. Toto. Pero wa ko mingon nga kinahanglan nga mausa ni ma-feel nimo para nako. Gusto lang ko musulti nimo sa tinuod. Unyag mausad gyud ay akong gibati diha nimo Toto. Josie. Pero nahadlok kong musulti nimo kay syempre bata ka pa ayo. Dili ta angay sa usag-usa. Basin og unsay kasulti sa mga tao. Hindi ta maghuna-una kung unsa ikasulti sa mga tao. Atong huna-una-una nga atong kalipay. Wa man sila ilabot. Wa ta gitamakan nga tao. So okay ra nimo nga naatay relasyon? Dili kay okay lang. Gusto gid ako, Josie. Toto. O sabay na suod sa imong utok, Toto. Nalipay na unta ko. Nga dagko ka og grado pero karon mao na sa ni mahibaw-an namo. Nga nanguyab kag tiguang. Ma, laso pag-ingon ana. Mura man kag ni angkon nga tiguang natang duha. Kaedad ra baya na nato si Jose. Ah, bahala na. Galuod-luod ka lang, Toto. Wa na ko ilabot ko noon sa isulti nimo ma. Di makamaayo mo ba? Sige, pangitag sayop na ko. Una, nireklamo ka ni Daisy. Karon, reklamo po ka ni Josie nga, kung butan unaon, magpasalamat ka ni kaniya. Kay natarong ko tungod niya. Wa kay mahimo. Kumuingon ko nga pagbuwag mo, pagbuwag mo. Di na ka makabuot, ma. Kay maglain ako. Oh, Mag-ipo namin ni Josie. Toto! Dili ka ka magmahay sa imong gibuhat, Toto. Di na may tabo, Josie. Mahal ti ka. Huwag ko'y labot kon o sa ikasulti sa mga tao ug sa akong gidikanan bahin nito. Pero Eh, pag unaw naglain, good. Sige lang. Aron makita nimo nga seryoso ko nimo. Moabot ra gid unya ang panahon nga pakaslan ti ka. Toto. You may now kiss your bride. I love you. I love you too, Toto. Say goodbye. Can barely Bisag kapila pa may katawan og himuong sumsuman sa mga tao, wa gid na nako na. Ang importante nako nga palipayon mi ni Josie ug dili na mo usa nga nagminalay mi. Ug dili babag ang edad kung mahigugma ka sa usa ka tawo. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao gyud ang mga galang kaagi ni Tuto nga taga Cordova, Cebu uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, The Promise.